Ilan mo? Nalaki na ako nag-aaral ka wa para ko ha. Di ako. Akin na. Ano patinom? Asa to ko nang? Tuloy ka kung akong gamit og sit-seal na. Kanang istorya para ilain na kay nay mo palitan na. Nay, seryo brad. Ha, nay mo palitan na. Kanang kuan, kaning usa ka pangalan. Pioneer. Kaman. USB. Dili na guba. Andar na. Ha? Pioneer mahal na. Karaan. Basta makinagan kasagaran sa ko instructor Pioneer na. Brad, abi na ko babay. Bitaw. Gan kayo, awa brad, gan o kagayo. Nabuang abi na ko babay. Tanawa mi kwentasan na. Kusgat yan. Awa brad. Paghinay. Red horse na. Kalag sa red horse. Red horse may gadag kusugan. Oh, kaboy. Kaboy paghinay. Ako painter ni. Painter na ako. Ako nakuan ani ako paglari ko kabawon tangsan. Patinom. Makina patinom. Wala mo videohan ay mo picture. Para mo jay panya. Awa, automatic ra. Pag naa mo message ako. Na naman ni gilubong sila ang dara ay. Bayaran ra. Ilain na ang platinum. Wala mo na man pa, uno naman lang. Oo. Kaya sila rin mo bayad. Happy together lagi. Tunawa mo, mura nagtingga. Tuo ka ba ko ani. Wala ang tanganan ako lang. Ano mo ka-goal kay mag-open Miss Gaysano. Naami Gaysano. Ay, ginoo ko. Oh, so man. Nasya. Among Gaysano. gihapit. Mag-open Miss Gaysano na first customer nga VIP kamo man. Oh. Tinara ko sa loob, bisan. Opisina. Ay, bas. Dili na mingaw. Kaya na may opisina. Matabag mingaw nga to ako dito. Mamingaw bago kadahan ka customer. Padtuon ako tanan kay adto mga snack adto mga Kay takuan bi. Cheese. Tigid mamingaw. Sa pag-ukal ani mo tong tanga.